sa ako nga paborito nga linya sa karang kasabutan o kining linya na sa panultihon. Panultihon o Proverbs na bilong siya sa gitawag Book of Wisdom. Ang basahon sa kaalam. Pinanggingon niya, Ginoo, ang pangayo nimo ayaw ko mo ang dato o dinahan kay tingalig di nga kumanginanglan nimo. Muna ang nahitabo sa hay karon. Dato, hindi na mo simba. Kaya busy naman sa negosyo, busy na sa ilang mga properties ang atiman. Kung sa ayaw kay mo ang dato, adunahan, kay di na ko manginahanglan nimo. O ayaw sa ako buha, imo ang kabos, kay tingay mangawat ko, o pakaulawan ko ang Diyos. So nindot na siya nga, kanabang panultihon, nakikan sa Book of Wisdom, sa Proverbs, na mo'y guiding line kanato. You must be satisfied with what we have. Kanabang igo na, may San Pablo, ang grasya, igo na alang kanimo, igo ng Diyos kaniya. Sa lang bahan sa atong Ebanghelyo, let's be mindful na Jesus is using kanabang metaphors or kanabang parables or some other figures of speech. Karang ingon niya nga, itigom niya ang purog duha. Para sa Lucas, hindi siya directly nimo siya apostoles kung purog duha. Kaya mga tinunan, mga ginalag apostoles. Pagtigom niya, sugo sila nga kamo adto sa mga balangay aron pag ayo. Ang kanang pag-ayo sa sakiton o papahawa sa mga panuway gikan sa mga tao. Walang buhat nila. So sa pagsugo, ingon siya, doon ay mga don'ts na ginadili. Ayaw ka mo pagkaon ayaw mo tungkod staff ni puntil sa limos o sulunan sa kanang koreksyon ni pagkaon ni salapi ni kanig ulisan. So imo na kanabang ang Ginoo nagtawag sa imong tinud-an nga tawag niya ang 12 apostoles na pagkasimple sa ilang kinabuhi. Dunay kanabang joke about this. Please don't take this literally. So, sa among kanang retreat, ng speaker, dunay ang Ginoo nagpadala sa angel sa sifo niya ang kalibutan unsay nitabo. So with video dala ang anghel report dito sa langit sa unang Jesus nga unsa may tawhana nga naamangay kay sa basurahan may tawhana o Ginoo kay kini tawhana mo ni makabus mo ni ang nagtuman sa imong pulong unang Ginoo nga kaluoy nila di sila take my words literally at lain nga senaryo adto dito nga kanang ibugal-bugalan ang mga tao dito, pasipatan sa mga tao, kini mga kabos. Kinsa matawhana nga ibunog man sila. Kini tawhana nga kanang ibugal-bugalan. Mingon kining kanang ang anghel nga, Lord, kini matawhana, these are the people who take your words literally. They do not take my words literally. Ato sa sa grupo nagkasad nagbidjaka, nagbidyoke, pagkaon. Who are these people? Lingon ang Ginoo sa anghel, Lord, these are the people who did not take your words literally. Kinsa man sila? Kini mga pari ni. Wala mo seryoso sa mga pulong. Mora to. Wa ka gets. Kanabang kanito, when I was assigned to a parish remote area, kanya nagpulit ko sa Corabaruco nga walay sakyanan. And then tungod kay nag-organize na sa BEC, wala nga kanang Domingo pito kamisa ang akong pahaon. Aron sila kanang magkatigom diya sa misa. So aron ma-follow up sila sa kinabuhi, kanang papagi na ako nga magsandurot ko nila kung sa misa, anos talang kapilya, palibot,
nga ako bisahan. So mabot og 7 ka misa gikan diya sa lungsod. Unya gabi na ako alas 8 makauli. Unya di ba pwede kayo mo ko'y sakiran. So I asked the province to provide me a vehicle for mobility. May budget and we have the budget for that. Kanya ato ko sa kanang amo superior district. Oh, come on, Romy. In our time, we just walked. Sa inyong time, kayo may karsada, may sakiran, we just walk. Pero kung nga mulando nga sumala sa Ebanghelyo, tuod kay wala tayo sakiran, it doesn't prevent us from going to the barrios, to the church, sa balangay. Kung wala tayo kwarta, hindi mahimong babag sa paglakaw. Kaya kasagarin, sigurista man ta, yan doon na tayo kwarta, puno ang busa, kanento karon wala na kwarta sa busa, muna nga kanabang nanay kanang ATM. Kanang going to Surigao, sa gate number 25, kanang yung gate pa yung Surigao Airport. Kanya, wala pa po'y ATM, wala pa po'y kanang butang dito sa iuhaw ko, nagkaog ko og kanang hamburger. Kanya, iuhaw ko, nagsaling ko, coin-operated ang mga machine diha nga display of drinks. Kanya, mabutin to kay namay nakamarka, cashless. Sama na ako pag inom tubig, nakalimutan para ko. Wama ko ingon niya, karabang i-swipe, mo na i-ana diha. Wala man. So, doon, agwantan lang na ako. Anto ko sa CR, anto ko, kasukahon ko, pero agwantan ako, kahit ano man, wala man ko ingon niya, kanang style sa cashless, nga, ingon lang ipindot ni mo, gawas ang moong imong paliton. Wala man. Ang ako, I have coins inside my pocket. So, ingon na nga, bisa pag ingon na sa ingon ni Jesus, ayaw mo pagdalag sa nina, ito na ticket literally. Ano man, tungkol kay ang Ginoo nagamit pag mga sambingay o mga pulong nga dunay mga kahulugan, mga symbolic mga pulong na ang summary niani mo nga kita magpuyo sa kahimtang sa simplicity. Na kung kuha tayo kanang pag ibag-ong sa nina, kanang ni babag nga kita musimba. Kung wala tayo kwarta, ni babag nga kita makatabang sa mga tao nga inanglan. Kung wala tayo pagkaon, ni pasabot, hindi na makapaambit sa atong makaon sa gamay. At sa uban. And sa Ginoo, ang iyang punto, kanang sharing. Sharing and simplicity sa kinabuhi. Wala nga, kung i-apply natin sa kalibutan karon, hindi siya musalir. Hindi siya applicable. Kaya mga tao kang practical. Kung sa kapindot, bugawas na, digital world na kita. Pero ang punto sa Ginoo, kung pinundong ka na ito, na kanang ayaw pagsalig sa imong expertise, ayaw pagsalig sa imong kadato, kaya naaman siya atong pangayuan, anong kita matagaan sa atong panginahanglan. Mo bitaw na ang pag-ampo kita, mag-surrender sa itong kalingon, ang mangayo ta, o grasya gikan sa Diyos. Ayaw pagsalig, kaya ikaw dunahan, ayaw pagsalig, kaya ikaw gamanan. Palihog, malindog, alang sa atong mga pag-ampo.